So, hi guys, mayong gabi, mga unasagta. So nagkuan na ako, nagluto na akong sinigang ganihan, no? So, namalingki ko, naabsan kong ulan, kaya nag-ulan maganiha. Namalingki ko, kuan niya, nagsigang kong hipon, ganiha udto. Lami. Unya, sa mga nag-ingon diha, na wala kuno ko'y plato, ngano sige daw ko sa Tupperware mo kaon. Pagbuot, uy, ngano di, ganahan man ko sa Tupperware mo kaon. Napod may plato, o. Kani, o. Plato, nya napoy kuan, o. Bowl. Bowl, anak, o. Butangan, og sabaw, og kini plato. Ambot ba, uy, nadyo ko ganahan magplato. Hipon. Sa mga nag-ingon diha na wala ko'y plato, ayaw mo pagbuot, kay ganahan jud ko mukaon sa Tupperware. Kaya ako lang, basta kung ako lang jud mukaon, wala ko'y kauban ng mukaon. Siyempre, mag-Tupperware na lang ko kaysa magplato. Ambot ba, hindi ako ganahan sa plato mukaon, naanad na jud ko na mukaon sa Tupperware. Ganahan jud kong ulo sa hipon, lami siya. Lami siya, supsupon. Sabaw. Kalami sa sinigang na hipon, oy. Paborito jud nako, lalo na kangkong. Ibutangan nako siya kangkong, radish, ano. Yan ay okra. Lami. Kalami sa hipon. Ay, naputol naman, uy. Yummy. Lami kayo. Lami. Bye.